Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mary, 35 anyos, biyuda ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong anak nga 6 years old. Ang sabdan, ingon ini ang mga panghitabo. Yan ang gibiyaan man ko nimo dong. Magunsa na malami sa imong anak ani. Unsama din ako pagpadayon karon hawa naman ka dong. Mary, husto na. Pagpakalikon tungod og alang sa inyong anak. Ate Bebeth, wa na ang akong bana. Ayaw ka bala ka, Mary. Ni ako, dili ta kapasaktan. Mary, unsa man? Wa ba kay planong mo trabaho? Ang pag-eskwela sa imong anak ay nga si Daisy, apektado na. Ate, Di ba buti pasabot ha? Ngabi kay wa naman ang imong bana. Muhunong na sa bang imong kinabuhi. Bata ka pa, uy. Ikaw na lang baya ang naang imong anak? Ate Bebeth. Sige. Tagaan ta ka until this weekend para maghuna-huna og maayo. Pero unta, dili nimo isugal ang kaugmaon sa bata. Gusto si Ate Bebeth. Maningkamot ko para sa akong anak. Ako'y anak na nagsalig pa nako. Dili mahimo nga mo give up ko. Ugma, mubalik ako og report sa among trabaho. Ayaw ka bala ka, uy. Kung motrabaho ka, pwede rabayan nimo ibilin si Daisy dinhi nako. Housewife rabaya ko. Malingaw sab na siya dinhi kay naaman ang iyang mga igagaw. Sila Nico ba, si Jana o si Princess? Sige ate, salamat kaayo tiha. Way sa pa yan, Mary. Sus, day. Abihin ako mundang nakagtrabaho ay. By the way, condolence di ay. Salamat day. O nya, kinsa may gibinan ni mo sa imong anak ron. Ang ako magawa si Ate Bebeth. Dili naman kaayo, layo po na mubay sa ila. So kada trabaho na ko, ihapit Oh. ran ako dito sa ila. Si Daisy. O, mayo gani kay naa siya nga makabantay sa imong anak no. Mabitaw. Salamat ra gihapon ko sa Ginoo kay wala gihapon ko niya pasagdi. Mao jud. Mao nga, laban lang jud ha. Nya, pagsuway ra magniibang tanan ba? O nahibaw ko nga dili ki kapasagdan atong anhing banan nimo. Salamat. Na, kumusta imong school? Okay ra. Nya, kumusta man ka dito sa ilang Auntie Bebeth nimo? Nag-play mi ni Ate Chana o Princess. O niya si Kuya Nico naman sa iyang playmate. Unya, happy ra ka? Happy ra akong baby? Happy ra, Mama. Okay, good. Unya kay good girl man daw ka ingon ni Auntie Bebeth nimo. Maanga ni nagdasi mama og something for you. Wow! Is that fried chicken? Ay, nakatagaan gyud ah. Kay nakasmell man ko. Suhito na gid kaayo kasbaho sa chicken no. Ana dali, manghaon na ta. Naglain na imong lawas ate. Ay, o lagi tan eh. Pero mauli anak tingali ni ipahuway na ko kadiyot. Mo absent na ng tingali ko ate oy. Ayaw, uy. Pwede raman na nimo ibili nining bata pa. Naara ba yang mga igagaw? Wa man na sila klase ron. Atura na sila sa pikas kwarto. Mananaw na sila sa salida. Unya magduwa-duwa. Okay ra gyud ka te. Okay ra lagi. Noon sabi siya. Mura man kag di na ko igsuod eh. O tuod. Birthday man ni mo ron. So may plano ni mo. Ko ante, mananghid palagi ko kung pwede ba ko nga mo under time. Kay mauntay plano na ako ba nga makipanghaon ninyo sa gawas. Nala, sige. Paibaw alang unya ko kung unsa may plano ni mo.
Happy birthday, day. Sige, te. Salamat. Maayo kay kitugtan kang share. Nga, mo under time. Lagi, uy. Isabot raman sad. Ako magong giingnan nga ganahan ko nga makaspend pulog time sa akong anak karon nga birthday na ko. Pasalamat kita nga wala rin libog ang atong amo. Unya, madto na ka. Oh, Mar. Una Oh. lang ko nimo ha. Bye. Happy birthday. Thank you. Acting og enjoy. Daisy, anak! Nak! Uy, mingaw man. Ito, nakus kwarto sa mga bata, be. Nak! Daisy! Diyan na! Nakakita ka ni Daisy? I don't see her, tita. Hala, asa mo din yung bata, Natug raman ang usa din, hiyon niya ang usa kay nagtanaw og TV. Gusto. Moderate sa kus kwarto sa akong maguwang, be. Uy, natuwag man di ay. Hinayan na akong sira ang pultahan kaya tingarik makamata. Gusto. Akong tanahon sa kwarto ni Nico. Ang pag-umangko nako nga lalaki. Mama. Oh, napin ka. Wait, Mama, ha? I will use the toilet sa... Ha? Magunsa man ka dito? Ingon man si Kuya Nico. I-wash ko na ako vagina. Unsa? Nahibuong gyud ko nga nung gisultihan sa akong pag-umangkon nga laki nga maguwang og 5 ka tuig lang sa akong anak nga pahugasan ko no ang iyang vagina. Sa akong kahibong, niditso ko sa kwarto sa akong pag-umangkon, unya slightly open man to mao nakakalili ko. Og didto ako nakitaan nga naghubo siya tanan. Grabe gyud ang akong pangurog ato, nga wa gyud ko makasabot. Na mauli dayon mi sa akong anak aron didto ko makapangutanan niya og tarong. Unya, Daisy, unsa nahitabo? Ngano pahugasan man ni Kuya Nico ang imong vagina? Yaman kipot ya vagina sa akong vagina. Ha? Ginoo ko, unsa? Mar, Unsa? Unsay vagina sa iyang kuya? wa man gud na siya makaila kung unsay tawag sa private part sa lalaki. Hala, uy. Noon sa manawoy. Ato dayon sa imong maguwang, sulti bay nana. Ayaw dugay-dugaya. Sige, sige. Salamat kaayo ha. O, sabot sa akong gibati, uy. Naglibog yun ko. Ay mao na lagi to. Istoryahi imong maguwang. And then, i-update na lang unya ko. Sige, day. Salamat. Nico, is it true? Wa man mi nagplay ana. Si DC ba ay? Kay nagplay sa pencil. Din, yang gisod siyang vagina. Dili, Unsa? dili na mahimo ni DC ni ko. Ang iyang gisuti na ako, kamong duha sa imong playmate. Imo gani siyang giingnan nga ipawas ang iyang vagina. Nuwa manggod. Mary Houston na. Ate Bibet, Imo man ang i-torture ang mga bata. unsa te? Pauli na sa inyo. Wa kay utang ka bubuton. Human ko may offer nimo nga mobantay sa imong anak kung mo trabaho ka. Mao ni imong ibaws? Kung naibaw pa lang sad ko ate, nga mao ni mahitabo sa akong anak, mas maayo pagwa na ako siya gibilin din eh. Pawa din eh! Nak, kapila na ba ni nahitabo, ha? 3 times, ma. Basta matuk si Auntie Pipit. Kuya Nico will let me go inside his room, man. Nga naay ang playmate. Unsa? Si Ate Bibeth kining nag-text. Akong basahon. Pangandam diha. Kay ang parents sa playmate ni Nico mukihanin mo sa imong pasangil sa mga bata. Grabe ang trauma nga imong gihatag nila.
Hasta ang akong bana. Pagkahibaw niya, mukihasad siyag apil nimo. Way utang kapuputon. Kinuo ko. Akong anak pa mao'y biktima. Uli ako pa ilang ikiha. Nabali naman hinuon. Imbes akong anak mo'y biktima, ako pa man ang ilang ikiha. Ang ako mga pangutana mo kining musunod, unang pangutana. Matod sa akong anak nga babae nga 6 years old, gihilabtan siya sa iyang 11 years old nga igagaw nga lalaki o sa playmate pod ani nga lalaki base sa iyang pagsulti nako. Naibaw ko nga dili pa na pwede mapriso ang iyon anak nga pangidaron, pero unsa may legal process ani nga perti mang laguta sa akong igsuon ug sa iyang bana, ingon man ang parents sa playmate sa akong pag-umangkong lalaki kay lagi naghimo-himo lang daw ko ug wa kuno na buhata sa ilang mga anak. Ikaduhang pangutana, ikiha kuno nila kay nagpataka ng kog sulti ug nakahatag kog trauma sa ilang mga anak. Unsa man ang ilang ikiha nako? Ikatulong pangutana, kon ila kong ikiha, maka-file ba ko og counter affidavit bahin sa nahitabo sa akong anak? Kung mapamatud-an nga tinuod ang gisulti sa akong anak og ilang mga anak nga lalaki ang namakak, kinsa may manubag nga mga minor pa man ang ilang mga anak? Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may angay na kong tigumon for evidence in case lang dili gid mada og settle? Wa ra man gid unta ko yung nauna nga anak-on. Ang ako lang nga as ginikanan ko, dapat lang makatudlo mis mga bata kung unsay sakto. Unya ako naman hinuoy gibali. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako kauban si Dr. Rene Obra nga muy mutambag para sa punto medikal. Ako usa ka abogada muy mutubag sa inyong mga pangutana kabahin sa punto legal. Kami ang nagbuo kauban sa ato ang mga artista og sa production center sa ato ang programa kini ang akong suliran. Unya karon kay ako man Attorney Elaine man ang naa punto legal atong pagasturyahan karong adlaw. Pero ako sang giawhag tanan nga kinsa tong gusto nga mopada sa ilahang suwat aron matambagan punto medical man or punto legal man or maski unsang punto hahala ipadana na tubag lagi na namo ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ay lain gud na hang paagi kung saan yung pagpadangin yung subat namo. Wa gyud tay excuse and huy ay ragud mo ka ikog ay mo ka uwaw nga naa mo'y problema guys. Wa gyud exempted sa problema aning atong kinabuhi. Kitang tanan na ay gisagubang. Kitang tanan na ay giatubang gipasan nga mga suliran. Depende gina nato unsaon nato na paghandle ang atong mga problema. Ang uban galmon man, dibdibon man, mura maggakson hinuong paayong problema nga wanay laing atubangon. Kana na lang murag yung wa na lang kanang laing huna-hunaon ba ayaw ayaw. Adto ta mo focus on the positivity, adto ta mo focus on kinsay mga makatabang nato, kinsay makatambag nato, naagyud na. Ayaw gyud mo ingon nga wa nay pag-asa. Dead end na. Why naminaw nako nag-inusara ko dili gyud na tinuod guys. Ug wa man gani kay higala paminaw aning atong programa. Isuwat nas Attorney Elaine nas Dr. Obra tabang gyud mi andaming motambag if only to make you feel that you are never alone in this world. Ha? Ug naa man gani tay mga gihuna-hunang bati or ngilad ayaw divert it and always remember you are loved. You are beautiful, no? You are unique. You have a talent. You are special. Una-una agad in taon na guys. Letter sender na to karong adlaw si Mary. Naa din ha nagpuyo sa Liloan. Kumusta man in taon mo din ha? Sa Liloan hintaot unta labi nagkatong mga apektado sa baha. Hinay-hinay lang yung tagbangon, dasig lang, hugot nga pagtuo o pagampo lang yun guys. Mahuman ragyod ni. Sama sa akong giingon sa una, unsa manggani kang ngit-ngit ang kagabihion. Muabot ragyod ang panahon nga musidlak gyud ang adlaw. Paabot ta. Samtang ka paabot ta, dasig
ta og magampo ta, magsalig ta. Now, naani siya'y anak nga 6 years old kani si Mary nga mo'y ato ang letter sender. Now, una niyang mga pangutana, ang kani medyo nahilabtan magud ni ang bata, medyo masela niha, tabi-tabi ta, pasing tabi sa mga nahitabo kay medyo minors baya ang mga involved ani sa drama nato sa kahanginan kaganina, no? Kunya mo po ang mga pangutana kay iyang anak mo may babae 6 years old, gihilabtan siya ug usa ka 11-year-old nga igagaw nga laki ug playmate pod nila nga laki, no? Basin sa iyahang pagsulti niya nahibaw siya nga dili pa na pwede mapriso kuno, no? Ibaw man siya nga di pa pwede mapriso kay minor man ang pangidaron, pero ang yan lang kung gusto mahibaw-an unsay legal process ani nga perti mang laguta sa iyahang igsuon ug sa iyahang bana ingon man ang parents sa playmate sa iyang pag-umangkong laki kay lagi naghimo-himo lang daw ang bata. Now, pwede ba gyud na nato ipa-evaluate by a child psychologist ug ipa-evaluate pud sa DSWD kung nagsultis tinuod just to show, no? And tinuod wa gyud liability kay minor man, no? And labi na nga maglisod pag gyud tag-ingon nga nanani buot, no? Ang 11 anyos, pero di pud ta kaingon nga namakak pud in town ni ang size, no? But it can be evaluated by the DSWD, no? Kay or a psychologist or a psychiatrist kay ma-evaluate man na nila kung naabag yung trauma, no? Psychologically, mentally, or even physically on the part of the child. By the way, ako and I think Dr. Obra will agree with me, nga kung tinuod yun nga, Mary, na inahitabo sa imuhang anak nga 6 years old, kinahanglan dadun na nimo dito sa usa ka psychologist, child psychologist, para ma-debriefing. Kay wag yun ta kibaw ug unsay epekto ana niya sa iyahang mental health growing up later on. Daghan kitag instances baya guys nga naay history ba nga naabuso ang bata pagkagamay unya wa na address ba nahimong nymphomaniac ang bata pagkadako, nahimong kanang gusto lang magprostitute or napoy uban nga nahimong lesbian or hater og lalaki tungod sa experience niya, no? Or mausab ang behavior sad sa bata, so we need to address. Di na nato pwedeng atinon ay okay raman kay gaduwa naman og balik, ayaw kay wa gyud ta kibaw karong mga panahona we take mental health, psychological problems and issues seriously. Kana nga na inahitabo, need na i-debrief in town ang bata, ha? Ayaw paglangay. More than kaning mga tubag nato sa imuhang pangutana, I hope mutuman ka ani. Ikaduhang pangutana, ikiha kuno ko nila kay nagpataka kog sulti nga og naghatag kuno kog trauma sa ilang anak. Unsa man ang ilang ikiha nako? Wala. Kay ang imuhang gisulti basi man sa gisumbong pud in town sa bata nga anak nimong 6 anyos og di makihang ila ikaw na noon dili. Wala kay wala sila'y makiha nimo, no? Nothing. Ay kaguol ana. Ikatulong pangutana, kung ikiha maka-file ba ko og counter affidavit bahin sa nahitabo sa akong anak kung mapamatud-an nga tinuod ang gisulti sa akong anak og ilahang mga anak nga lalaki ang namakak kinsa may manubag nga mga minor maning. Kibaw ka, manubag di man gani manubag ang minor pero pwede manggod manubag ang ginikanan for the civil damages, no? For example, kay sila may naay responsibility kung naay mga nagasto para pagpatambal, pagpadoktor, kato akong gingon nimo nga is child psychologist ang bata para ma-assess, pwede kita mga yung danyos. Unya ang danyos, ang ginikanan ang mubayad. Ikaupat, og katapusang pangutana, unsa may angay na akong tigumon for evidence in case dili gyud madala og settle. Wala ramang gyud unta ko'y huna-huna nga dakon. Ang ako lang nga as ginikanan, dili dapat makatudlo kuno unta sila sa bata kung unsay sakto. And I agree. Sakto, dili nga ilahang konsentihon. No, nga ikaw naman noy gibali kay na hurt pud na sila kay. Syempre they're also protecting their child pero sayop ang ilang pamaagi pagprotektar sa ilahang bata. The more nga imuhang tabunan ang bata sa sayop nga iyahang gibuhat, the more na sila hinuon mag-think nga okay ra din na buhaton na, no? They will be a menace ug salot sa society when they grow up. Unsa man nga klaseng ehemplo. No, kay total unsa matong kagulan nga di man na sila mapriso. But we have to tell them if they really did it. To tell them and make them understand that what they did was wrong and they cannot do it again, no? So for us to evidence, I think you really need to talk to the child, ipaadto na like I said to a psychologist, kuha pud og DSWD, social worker para ma-assess ug ma-evaluate to verify kung nagsulti ba ang bata sa tinuod or wala, no? And kung mapamatud-an man gani nga naagyoy nahitabo in town nga bati sa imuhang anak, like I said, please, more than focusing sa pag-file
file og kaso nila arita focus sa bata nimo kay siya ang biktima. Atong paningkamutan nga dili unta na makaapektar sa iyahang mental, psychological ug sociological nga emotional pod no nga well-being ang nahitabo sa iyaha. At least kana nga part duty na nato as parent. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat